pista pista diri sa ato. Ah, siyempre di malikayan ang inom-inom. May makasagpa nga dayo ba. Karon mana kalsada may mag-shortcut. Karon kay naginom-inom ta kitay, nag naay nagsampa ba. Atat naingon sa nga diri sa inyong lugar kinsa isog diri karon. Hubog naman. Hubog na. Kinsa isog kay ako lubaon. Ana man ng itay ikaw nagtubag ka nga. Sus, wala may musukol nimo kay dili man ka taga diri, taga man ka. Kasayon mi nga isog ka. Kinsa isog diri kay karon dayon ako lubaon. Ako patyon. Ay, wala lagi musukol nimo kay wilno naman ka dito sa inyong lugar nga isog ka kayo. Di wala ni sukol nga sa at nga mga talawan mga mga taga dire. Muli na ko sa mo. Karon kay maulaw man siya mukagi sa highway kay makita sa magbarag-barag, di ba? Kung ara pa bugbugan. Nilaktod sa ano sa kabugangan karon kay bag-o pa mga gilampasan kay ayuhon sa tagiya. Dito magagi. Dire na lang umagi. Talawan mo, dire ko, muli na lang ko. Ano mo, sige, una na, uli na lang kay wala naman sukol sa imo. So sige lang wala ka hubog-hubog man. Ug ang mga bugang tag-asa gipang tigpasan lang. Patigpas na niya. Oh, ayot kayo. Paglakang niya, na-slide man siya. Di na mo mo. Ang ana, tusok man rin sa bugang, puro wag mo no. Ano siya? Abi niya, kutsilyo. Ano siya? Pre, ayaw. Ako ato gay na, komedya ra to na ako. Kay, siyempre, masikat mapunta nga no. Ay, wala pa ko nga. Luba ako na. Puti ba sila? Wa man magtingog ka na. Ako, pang, pang, ano lang to, pang prank prank na to. Di ba kung naisog yun? Ako naman to, pangadlok sila kay, mano man ko. Kay, siyempre, dayo ako, basit, ilaro ko, ilan-ilaro, hindi na pakaisog-isog ko para yun. Ayaw, ayaw, pre, kay, daghan ba ako mga anak, may pamilya ako. Ayaw, pre. Tusok, tusok na dahil sa Natusok na sa bugang ugang. kalugayan. Wa magin maglihok wa may nagtingog. Pagtanaw na yung bugang. Yawa ka! Sus! Kaila pa ko ng pasensya. Kung tao ka lang, gipatay na ka lang. Pasalamat ka! Ay na! Doon magiging hangin mga doon. Ay, binuang gabay ka. Mura po sa istorya ba nga kabing isugag itong tawhana gyud, pero iyaharag yung asawa mo ay makapugong ato basta mo ay magwild. Kabing isugag yung tawhana, boy, kahadlukan di sa asap, hadlok yung pan kanaong i commander aran isuga man ginagnaong mga kalimahon siguro nas kaisog sa iyang naong pa lang atong tawhana. Grabe to isa ka adlaw nga nahubog na, hubog ni siya kayo nga nag-wild, pangbundak na nila itong mga gamit sa ilang balay, taman sa magian, sipa-sipaon. Ah, basta ang mga tao dito hadlok na. Ina, nag-wild na po ko ano sa amin may pangalan. Ah, sa amin nag-wild na diha, hawa mo diha kay mabasing madamay mo. Ay, abi yung isugag yung tawhana, taman sa magian lagi, rat sa dingon yun, sipa lamba nip ana ng mga tao. Kuha na ang asawa anak kay tarong ma kuha na badlong kay grabe namang well nangahadlok ng mga silingan. Sus, pagkataod-taod yun abot ang asawa, singgit-singgit pa sa ami di sa isog dire wala putang ina na na na. Sus, nakadungog mga asawa, dali-daling asawa duol sa iya dito. Tingnan na doon sa kasami. Bundak ya po na. Ha! Huwag ko pakialam. Bundak. Ay, kabuang ni mo no. Di kay kamuundang ron niya. Pungkungan din niya. Panabik ko nung buang na ka magpisot ka. Sakay. Pag ala niya. Well, sama. Pag sama niya. Saba saba. Ay na. Unsa man, di ko mo hilom diha. Kay tugan ako silingan nga pisot ka. Isog kang wa ka di ka kapatuli kay sakit niya duway na ka. Basta hilom. Duko sa sud ba. Sud, may pamatuog ka. Utro pageri karong saba-saba ron. Isulti ko na ko sa mga silingan noon. Ang pisot ka. Pisting eh. Ayaw gyud, ayaw gyud isulti ha. Imbis na ka ng mga silingan diya way mo sukol sa ako. Sukol na yun una. Mao gani, sulod na dito. Ayaw na si Wild Wild kay utro kag Wild Wild ka karon. Pandayan ang imong kuan hinuon be. Kay imo ning giguba ning lingkuranan. Ah, ugma na na kay katulgon ako. Karon dayon kay no naguba unsay malingkuran. Ugma na lagi. Unsa man ini mo pandayon kay isulti na ko sa atong mga silingan. Wa mo tingog. Pag utrong ingon. Unsa man? Pandayon ini mo karon kay isulti na ako sa silingan ron. Sa man ka oy, di man ka maghulat, nagkuha pa ganitas gabas og martilyo. Anlog yoy. Pinadala kong gabi. Gituwa ka. Ah, bili na og natuog na kay wa naman ni tingog. Nangita na das gabas og martilyo. Pero katong Ang ami asawa mo ginakabaw gid no. Ah, oo, kana wa man gyud kay matago sa imong asawa. Oy. Wa gyud kay matago. Ang asawa mao gyud nay tanan nimong gitago. May bawan gina, wa gyud kay matago sa imong asawa. Mao Dili nang to siya. Mao nang uban kanang mga kasagaray bitaw kanang mga hadlok og asawa. Oh, mao na naay tinaguan kanang hadlok og asawa kay hadlok man nagibulgar. Kana ko nino.